Nasakitan ra ko guys aning mga nadunggan akong istorya ba nga. Kana mga tao gud nga kusog kay mo judge. Kay mingon nga dautan ko na ni mga palahubog ba. Kasi nakadautan ning palahubog. Samot na ni mga bahay mo ingon dayon nga kana makakitag palahubog. Adik-adik ko no, di matras na sila kay adik-adik. Abi ninyo girls, ang palahubog taas kay pasensya. Nya mapagmahal. Nasa palahubog ang pinakamasarap magmahal. Kay habang tumatagal, lalong sumasarap. Nya moingon mong dautan ang palahubog. Samot na ng mga reliyoso kay diha, nya pandauton ni mga palahubog ba. Dayog ingon nga dautan ko ning palahubog. Unsay nakadautan sa palahubog? Nakakita day mo palahubog nga nang rep. Kita mo palahubog nga kanang nipatay og asawa. Nya dautan ang palahubog. Abi ni mo dugay na ko sa kalihukan. Ingon ni Dongkoy ba, Kuya Dongkoy ba, kapati man na. May istorya mangin nato ni kidi man ni makanta. Dugay na ni sa kalihukan. Nganong mo ingon man mga dautan ang palahubog. Kita mo nay mga pangripon diha, istoryahon dayon nga girip na kay adik-adik ang nagrip na palahubog. Nya ning dugay na ko sa kalihukan, daghan kong nakuyog nga palahubog. Kutob sa palahubog nga akong nakuyog. Wala nang rip. Sultihan ta mo kinsa nang rip. Pangutan dito sa presuhan. Og unsay mga record ana. Daghan kay kung kauban nga. Nakoy kauban sa unang nga nang rip. Pero di man to pala hubog. Napagisilingan ako dito nang rip. Di man to pala hubog. Nya karon ingnon nimo dautan ang palahubog. Unsa may nakadautan ana? Abi nimo. Nasakitan ko sa inyong istorya nga dautan ang palahubog. Kusog ko kay mo judge. Ay nyo gi-judge ang tao ba? Ang palahubog taas biya kay pasensya. Kay na-explore na nigmaya sa kalibutan ba? Dugay na ko sa kalihukan. Ako mulaban ko ning palahubog kay muinom biya po ko. Palahubog biya po ko sa una. Pero karon di na ko palahubog. Palainom na lang. Una nga, nganong mo ingon man mong dautan ng palahubog? Dako kay katabang ni palahubog sa inyo ha? Ingnon yung dautan. Tungod sa akong pagsuroy-suroy bitaw, ako yung nailhan nga ang pinakamanggihatagon ng palahubog. Gisulayan akong suroy sa una sa Manila ba. Nianha ko sa squatter. Unya unsa may akong gisulod ng mga palahubog ug dautan bagi ng palahubog. Gihatagan kog ilimnon din, gihatagan pa kog pulutan. Unya dautan ng palahubog. Manggihatagon din ning palahubog. Unya pagkaugma, adto ko sa plaza ako nakitaan ba. Napurma kay nga mga tao, naka-formal attire niya. Nay bata nga nangayo sa ilaha. Gikasabaan mahinon ang bata nga nay kwarta. Kigipangutana og asa ang ilang inahan. Kinsa may buutan na og dautan ron? Dautan ang palahubog, ha? Mingon mong dautan ni palahubog. Dako kay mong napuslan aning palahubog sa kalibutan. Kamong madagko kay granggo diha sa opisyal sa gobyerno, makakita mo palahubog nga nagmawi-mawi dito. Kinalimot ra silang kaugalingon. Dakpon ra nyug ibinaboy, ibundak diha sa inyong sakyanan. Wa mo nagtuo nga mo nay gasweldo ninyo. Mga palahubog. Og dili tungod ani palahubog aning kalibutana. Dili mo dato ng dagko kayong kompanya o mga factory sa ilimnon aning Pilipinas nga gahatag og dagko kayong tax aning kalibutana. Nya may gisweldo ng mga opisyal sa gobyerno. Nya karon ang palahubog inyong dawdagon. Ingnon ninyong dautan ning palahubog. Ipahamtang ninyo tanang mga sala diri sa palahubog. Hunaw na agmay ninyo ba? Naglagot ako ngayo. Tungod kay palahubog ko, palainom ko sa una. Naghubog-hubog ko aron malingaw. Kay kining tao nangitag kalipay aning kalibutana nga malingaw maghubog-hubog. Pero wala nang hilabot sa inyong isig katao. Respetuha po ninyo mga palahubog. Dili kay inyong ananaon sa yunon ra ninyo nga mo nagtagko na pakaon ninyo. Nagsweldo ang mga gobyerno diha. Unya, ug mo comment mo. Unsa i-comment ninyo ana? Dautan may mga palahubog. Sige kuno. Butan dautan. Aron mailhan ako ba? Kay kusog kay mo judge ani mga tao ba? Kutob sa makitaan nga palahubog, istambay anang kanto. Husgahan dahil ninyo nga mga dautan. O hinungdan sa kawat o mga rep diha kung sa pada. Nya kanang mga dili palahubog.
Unsa man na sila puros na butan? Muingon pa mo nga kaning mga palahubog walay kaugmaon. Kamo ding dili palahubog. Nangadato mo tanan?